Mini vlog maayong udto kanatong tanan mga guys no. So mamahaw ta diri da paniudto or paniudto da pamahaw na ni siya mga guys, kay naudtuhan ko og mata unya ganinang buntag nagpalit ko og sudan para sa ko ang anak para naa sila isudan sa pamahaw no. Kay ako dugay kay kumumata mga guys, kay ngano mag buntag-buntag man sa ko gamit sa cellphone no para mag-engage ug unsa pa na diha ano. So nya mag-record sad ko ani mga guys, mao nang usahay dugay kay kumatong nya daghan tagat tanaw og salida basta daghan kayo buhaton basta ting katuog na no, para lang jud magduka ba kay ako dili kay ko ingon nga kanang katuog dayon gud tindugay jud ko matuog mga guys. So dear guys, pag mata nako udto na, pag mata na ko udto na, so walay sudan akong gisugo ang ako ang anak og papalit og sudan. So nagpasugo ko niya og beef loaf with egg unya longganisa unya nana may talong daan nga akong gipalit kay nihangyo ang mga bata ano nga papalitan lagi kuno sila kanang talong. So diri dapita guys akong gipaluto sa ako ang anak, wala na lang na ako gi-video nga mapakita ninyo nga nagluto siya no, kay busy mapukoy naning mga orasa sa nagsilig-silig pa ko mga guys, daghan pa kay kong mga abubot nga buhaton. So samtang nagkaon ko diri mga guys, ang akong apo diri usa nga sa mukan kay tanan mao gyud ni siya yung mag-una-una og lingkod sa bangko ug asa ko dapita mo pisto mo kaon. Ang kini nga akong pamahaw guys, ako ni basta dili ko magbugnaw no, ari ko sa kanang init nga kape kay murag nga akong tiyan mangita jud og kanang init-init ba basta maglain. So kani diri dapita samo kayo diri ang akong apo guys ug ako ang anak usay kay gusto nila nga manginom sa sila og kape pero dili ni sila adlaw-adlaw inom og kape ha. Kanarang nigtan-aw nila nako nga murag ganahan kay sila mo inom sa og kape ba kay murag suyaon sad biya ni ako ang anak ug ako ang apo. Samot ang akong apo guys kay dili jud halata nga dili suyaan kay mao jud maguna-una og saka sa lamisa, dili sa lamisa ha nagtungtong ni siya og kanang bangko. Pero akong kuhaan og kanang baso daan nga kanang dili mabuak kay abtik kaayo nya hinom ra ba kayo og kanang kape guys, mao nang dili lang sa nako permanente huno kay dili baya maayo sa bata nga mag-inom og kape. So diri dapita gipaspasan ako ang akong kaon kay nagpaabot ko sa akong anak nga mukaon ba o dili nya dili man mukaon mga guys. So mao ra jud ang akong ikadalit no, kining akong pamahaw sa buntag nga pamahaw na sa dapa ni udto inani jud ni ako ang kuan guys, ang ako ang si pangan ani oy mao na gyud ang ako ang si pangalan nagtuyok-tuyok ko naglibog naman hinuon kung sige tanaw ani gigutom naman gud hinuon ko ani no, nakalimot na hinuon kog litok sa ako ang gustong istorya kay murag gigutom sa ko nga nagtan-aw ba nya samtang nag voice over niya ako ang video. So diri dapita nga ako ang anak kitagaan ako og beef loaf with egg kay ganahan kay sila anak kilawon dili nila isuwa og sudan unya unsaon man nga mahutdan ko ani og akong ihurot og hatag nila